pa sila nakalukos to. Gani. Tapos yung dito. Oo nga, ang original na kating. Paluwap kanto, ano ba mga travel na to? Wala. Wala lagi. Ikaduan man dili mo na. Wala paluwap gani. Ay, paan pa dun. Matong si Kadalwa, kasan kayo. Uy! Morning. Dos. Cara ya po na mo. Paul. Masawat na. Wala. Klaro ato. Wala alak kondisyon. Ay, wala kayo. Gunit ato. Gunit bunda kanto. Gunit ko. Ay, buwang kita sa iyo. Tingnan. Pajama na, wala na pulos. Pajama, wala na pulos. Oh, tadi masyado, linggo. Oh, enak ka. Wala bro. Sinukod. Baka ito ka na to. Wala gud. Baan yo? 4-1. Gaya nga. Kasa ng time sa video. Dito apilot. Dito apilot. Gato. Gato to ito.
puta. Oh, yung na shot lagi. Oh, dili sa dili oh. Oh. Yawa dyan yung pawikan, oy. Ay, kanod na po. Grabe po mo, angal pa, isahan pa rin nyo. Grabe. Kaya Ayaw. Play, let's go. Five na, five. Wala. Yawa yung pawikan, oy. Good. Oh, rapid spell daw. Iplahan nila. Ipalitan ni Papa Itsu ni Papa Dong. Patro. Score ka na marag. Wala. Oh, para sa sako. Wala malapot. Kuya ning gani at sa. Ay, gorda. Wala magyapon ni. Oh, apa dili bulan. Ay, ano? Oh, hindi rin ako. Hotel. Bato. Wala ba kayo mabuto niya ko? Dabang ka no? Ha? No, wala nila niya ko no? Director. Discipline. Yo, no miskin matawa na eh. Ah, yan na. Oh, tama to? Baksan ba? Power by Coco Fresh. Oh,
Tira. Bakla. Buya, si Kuan eh. Ulo po to. Kapag yung mga kalidaan. Iya. Dapat siya pabili niya, no? Out na. Lepoy. Sampai tadi sana po. Oke, Cici. Wala na. Jor. Ano lagi ng bagis oh. Wala. Sayang! Mga! Buyay. Ini mo lagi ko dire. Step by step. Ota! Ano man? Wala pa. Drive mo. Ano obvious yan? No. Bebe. Isip ni Lord. Ano pa? Sunod, mga isang kwartong yung set na una. Toy! Diyan nga, boy! Uy, wala ka ba? Living na! Tayo na kasi. Anda. Mira, no, pipiligaw na. Hey! Dalawanan ba? Sabi! Hindi ba siya katil? Travel! Ano? Kayo! Travel eh. Che. Kastan mga pinsan ni sila mo. Travel to. Ano? Ratol ba? Ano? Direct ball, kapit. 0-0. Sila, dapat sana. Ulo pa.
Dito, dili. Tira na, tira na. Tira na, dito. Awas. Rep. Screen. Balik. Saka na dito, magtila pa ni Ayaw, wala dagat. Kiki nga po ito, teknik. Nagtanaw ang meka. Nagpala ka pa yan to, nagtanaw ra. Samba po.